Kapin sa 200,000 ka mga botante ang nakaparehistro na sa COMELEC Central Visayas alang sa Midterm Elections 2025. Sa datos sa Commission on Elections, anana sa 229,253 new voters ang nakaparehistro sukad Pebrero 12 hangtod sa Hunyo 1 karong tuiga. Karong September 30 na ang last day of registration alang sa mga mubutar sa May 2025 elections. Sa datos sa COMELEC 7, anana sa 150,731 ang mga bagong nagparehistro sa Sugbo, 48,776 sa Negros Oriental, 26,568 sa Bohol ug 3,178 new voters sa probinsya sa Siquijor. Subling nanawagan ang COMELEC sa publiko nga dili magpaabot sa last day of filing aron kalikayan ang pagdasok sa mga opisina sa COMELEC. Sa katong mga pagkaparehistro, ang buhatan sa COMELEC sa gihapon abli Lunes atod sa Biyernes, Lunes atod sa Sabado. Alas 8 atod sa Rasito para pagrehistro ka ninyo.